Book launching ni sa libro ni Dr. Florangel Rosario Braid nga nagsentro sa sugilanon sa iyang kinabuhi gipahigayon. Ang report ni Mark Reggie Abelia. Gipahigayon ang book launching sa libro nga tagpo Right Place, Right Time ni Florangel Rosario Braid. Si Florangel Rosario Braid, co-founder sa Asian Institute of Journalism and Communication nga natukod sa nasod niadtong 1980 ug gilausab siya nga framer sa Philippine Constitution. Ang librong tagpo Right Place, Right Time gisugdan og suwat niya niadtong Oktubre 2022 din gisaysay niya ang iyang sugilanon. Alang kang Dr. Braid nga duol sa iyang kasing-kasing ang maong libro. Ang proceeds sa mga mabaligyang libro idonar sa scholarship fund alang sa mga underprivileged youth o community journalists nga buot mokuha sa kursong Bachelor of Arts in Journalism o Master of Arts in Journalism. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak.